Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Patrolman Abubakar Sahed gilubong na. Gilubong na kagahapon si Patrolman Redwan Abubakar Sahed, usa sa mga pulis nga namatay sa ambush sa Banwa sa Sharif Agua, probinsya sa Maguindanao del Sur, subay sa tradisyon sa Islam. Gilubong siya sa Rahamuda, Ligawasan, SGA Bar, nga kaniadto sakop sa Banwa sa Pikit, probinsya sa North Cotabato, nga karon nahimutang na sa Cotabato. Si Sahed nakatun og Civil Engineering sa Cotabato City State Polytechnic College o CCSPC, na karon na ilhan na isip Cotabato State University. Kabahin siya sa batch 2007 ug 2008. Samtang karaang tambalanan og ospital nga gibuhat na og apartment sa Dakbayan sa Kidapawan nasunog. Gitunaw sa kalayo ang usa ka karaang gusali nga gihimong apartment sa Plaridel Street sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Kidapawan. Human misiklab ang sunog mga alas 10:30 sa gabii niadtong miaging adlaw. Sumala sa pakighinabi ni Bureau of Fire Protection Kidapawan Fire Officer 2 Jasper Clauta, miingon siya mga bandang alas 10:35 sa gabi nakaabot ang ilang hanay sa lugar. Diin ilang nadangat nga fully developed na ang kalayo sa ikaduhang andana ug mikaylap na sa ubang bahin sa gusali. Matud pa ni Fire Officer 2 Clauta, ang nasunog nga istruktura kaniadto usa ka ospital nga sa ulahi gibuhat na og apartment. Himo sa light materials ang ibabaw nga bahin niini, hinungdan nga paspas kaayo mikaylap ang kalayo. Samtang naghatag og kahadlok sa mga residente ang panghitabo, human na matikdan sa pipila nga wala dayon nakauga og tubig ang fire truck. Gipasabot ni Clauta, nakabahin kini sa standard procedure kung asa kinahanglan una nga ilatag ang mga hose o siguruhon ang hustong posisyon sa pagbuga sa tubig aron mas epektibo nga makontrol ang kalayo ug malikayan ang pagkalapad niini. Ang kasagaran moabot ra og 2 ka minuto. Giangkon usab sa Bureau of Fire Protection nga adunay rekindling o pagbalik pagliyab sa kalayo human sa unang pagpalong nga kasagaran mahitabo kung adunay nga bahin sa gusali nga walay dayon mabasa o mapalong pag-ayo. Yatubang dayon kini sa mga bombero pinaagi sa ilang pagbalik sa lugar. Sa inisyal nga investigasyon, usa sa gitan-aw nga hinungdan sa sunog mao ang diferensya sa electrical wiring, bisan pa man padayon pa kini nga gisusi. Walay na italang namatay o nasamdan sa panghitabo, apan halos tanang gamit sa mga tenant na abo. Samtang usa ka motorsiklo ang naapil sa sunog. Padayon pang mga balita sa Balitang Express at News Express. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Philippine Headlines.